Kumano po siya guys. Maghimo tayo ng long video. Yes. Lahi ni siya nga video guys. Personal ko kini gibuhat or what I mean, dili ni siya putol-putol nga pareho atong mga gipang upload na ko before na akong mga activities ako lang gipang sumpay-sumpay karon. Long story gini siya guys. So, first of all niya mi sa rooftop. Ningong ugmi kay naapo dari akong gerbo. Siya gaduyan mo bukay yan duyan kay madug siyang taas ba sigma pugmak dako ka siyang buto. Ang ako okay ra. So ali guys, ako'y kuan, ako'y i-share sa inyo or yes, share an apo ko'y concern. Okay, diri man gud nagabutuan city man ko guys no, Mindanao. So inani siya na mga foreigner karon sa gaisa ni butuan nga nagpalimos, and then they said na dungog na po na ako nga he is a German, German daw kini nga tao or kini nga foreigner nga gapalimos sa gaisano. Actually wala ko kay baloon sa story, but ina naman dyan na mo anhi man ginang foreigner diri para makipag-meet up sa ilang girl or sa ilang ka-chat. So dili po kumukuhaan kung unsay problem nila nganong or problem niya nganong nanlimos na lang siya karon dito sa gaisano. Pero ingon ani maguni siya guys, you know, nakasagaran ato yung nadungog nga ang mga Filipinas, mostly Filipina, ang ilang mga partner na foreigners, ilang pang binuangan. Ang uban gani, while naa sa abroad ang ilang partner nga foreigner, sila diri sa Pilipinas, binuang sa ilang partner. Ang ilang partner si padala-dala diri, ang ilang foreigner si padala-dala og kwarta, pero sila nagbinuang na sila other man. Ana ba? Or either gapadalag kwarta sa ila kay magpahimo lagi og balay pero ang tinuod wala gihimo sa balay ana ba, siguro padala ang foreigner sig padala na wala day nahitabo or wala gi gamit ang kwarta sa kadtong reason nga intended para sa kwarta. So ang akong concern lang guys ingon ani, kung makipag-chat gani mo sa mga foreigners or makipag-chat mo foreigner tapos mag-meet na mo, and then syempre getting to know each other man gid na, no, getting to know each other, tapos ang kuan ana kung kita nagkasinabot na mo, so kamo na okay na mo, and then mabot ang time nga mag-uban mo. Pag mag-uban na mo, di na nato makita ang batasan sa tao kung mag-uban na mo. Ang ako lang concern guys, if dili mo magkasinabot na during your stay together, nga nag-ipon na mo, na di mo magkasinabot, na ang away-away, maingon mo nga giladong batasan ng foreigner, inyong partner giladong batasan, buwagin na lang ninyo guys, buwagan. Di ayaw ninyong binuangi or basig ang inyong buhaton manggod kasagaran binuangan, kawaton ang passport, kawaton ang kwarta, inana ba. So lain manggod kayo guys nga kita mga Filipina, actually daghan na kay daot nga mga Filipina guys tungod sa foreigners. Akong madungog sa or mabasa na ako sa mga sa Facebook, madungog na ako sa balita, matanaw na ako sa matanaw na ako sa video kasagaran sa Rapid Tulpo. So inana guys ba, lain kayo kay madaot ang atong dungog. Ako masuryag ko sa inyo guys na much better pa makigbulag mo sa inyong partner kaysa inyong binuangan. Oh my God, kadaghan may saba dere sa among palibot. Inana guys, bulagan na lang kung naapod may plano nga inyong
inyong kawatan, anak kay kadaghanan anak kawat. Ayaw ninyong apila ang passport. Mura gini akong ikangyo sa inyo guys. Ayaw ninyong apila ang passport sa foreigner. Kung inyo mangganing kawatan or inyong kwaon kay naglagot mo, ana-ana, ayaw ninyong kwa ang passport kay maura gid na ilang panghawakan guys nga makabalik sila sa ilang country. Pwede naman sila mangayo og tabang para mangayo og pamasahe, ana, padulong Manila, ana, or para makapangayo sila og tabang sa ilang family. Mas maayo man jud og naara ang ilang passport. Ayaw jud ninyo kawata ang ilang passport, guys. Kung di mo magkasabot, kung naglagot mo kay ani butasan, bulagi na lang ninyo. Ayaw ninyo og kawati. Maura jud na siya, guys. Especially ayaw ninyo kawata ang ilang passport kay luoy kaayo sila. Pareho ra gud na sa ato guys, if ever makaadot ang laing nasod ug mawala ang atong passport, pinaka-importante ang passport guys, kung mawala nakakabalik sa imong country or makabalik mang kadugay pa kay imo pa nang i-process, muduol pa ka sa inyong embassy kanang mga naana. So ana ra pod mo na nga pareho ng foreigner karon nga naa sa gaisano, luoy kay siya guys, kay nang limos. Wala lang jud ko na kay baluon sa story sa iyang kinabuhi nga nung nanlimos siya. Pero kaya ako, syempre foreigner akong partner guys. Wag na kung dili lagi mo magkasabot, bulagi. Bulagan na lang. Ayun yung binuangi. Kay dili lalim guys. Ngayon ana ang itsura sa mga foreigner diri sa ato sa Pilipinas nga nanlimos na lang na maligya og bisag unsa, kay gibinuangan sila sa Filipina, gikawat ang ilang passport, kawat ilang tanan gamit, pati ilang credit card. Ano guys, wala na akong concern kay kung kuan manggod. What is that? Kalisod na akong gerbot. Nana guys, ano na lang, bulagi na lang, ayaw na lang kawati, ayaw na lang og binuangi, kaya aron makabalik pa sila sa ilang country. Yes. Luoy man kaayo gud diri guys. Kung sa ato na mahitabo naman limos na sa laing country, kalain kaayo ang hunaon. Diba? So, mura na akong concern. Hinaudon ta nga inyo pong kung kinsa man na makatan-aw aning akong video nga mga mahiling makipag-chat og foreigners, anin mag-meet na mo. Kung dili lang mo magkasabot, kung di mo magkasabot, buwagi na lang. Ha? Ayun ang inyong binuangi. Ayun ninyong kwa ang ilang passport. Kaya mga inana ba? Kiluoy ka ayo. So, more to guys. Bye-bye, mama. Chup-chup.